Adams sa kalinaw. Amen. O Ginoo dungga ang akong pag-ampo. O pagdangata ang akong pagtuaw nganha kanimo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mag-ampo kita. Ginoo sa imong presensya dawata ang imong anak si Father William B. Adams kinsa imong gitawag gikan niining kinabuhia. Madbari siya sa mga gapos sa sala. Bendisyon sa walay katapusang kahayag ug kalinaw. Ug dad-ang ato sa kinabuhing dayon uban sa imong mga santos diha sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan-ag unta kaniya. Mupahulay unta siya sa kalinaw. Amen. Ang iyang kalag ug ang kalag sa tanang magtutuong nangamatay pinagi sa kaluoy sa Dios mupahulay unta sa kalinaw.